Sino ka? Naman kayo eh. Sama na yung katulaban yung kulubot. Katulabin yung kulubot. Katul. Kaya kumpa. Katul. Kaya kung simula ko. Kuntila. Katul. Pasig kamera. Ay, samuga pa rin kamera. Dari nila ko mangutkot. Ay, saan tinaguro ko makita dito sa akong sigbangutkot. Sig, tanaw na ko. Ay, ikaw ba? Sama ka, dari na pagkupikas ni. Saan ko napita mangutkotan eh. Diyan katul. Kuntila. Katul. Kantil ko ulo akong bulubot. Akong lobot. Katul. Kaya ko lobot. Akong sumbukan si kamera. Katul. Ito. Katul. Sige, may siktan ako eh. Napot ko dire si nagtanaw. Imo ko kamera hindi ko tanaw dire oh. Mosunod kita ba kamera? Ngut ko ta ko dire. Oh. Sama kay. Mesti dams karon dia. Dire lang ko ah. Si tanaw si kamera nako. Dire ko magsige pungot ko tika sige po kag kamera nako ah. Mannequin challenge, ang hamsi na. Mannequin challenge. Samo kay ka